Mga Buhat Kapitulo 5. May managtiayon nga si Ananias ug si Sapira nga mibaligya sa ilang katigayunan. Apan gikuhaan ni Ananias ang halin ug nasayod niini ang iyang asawa. Ang nahibilin gitugyan niya ngadto sa mga apostoles. Si Pedro miingon kaniya, Ananias, nganong nagpatintal ka man ni Satanas og namakak sa Espiritu Santo pinaagi sa pagtipig ug bahin sa halin sa katigayunan? Sa wala pa nimo ibaligya ang katigayunan, imo kadto, ug sa dihang nabaligya na ang halin imo gihapon. Karon nganong namakakaman? Dili ang mga tao ang imong gibakakan kundili ang Dios. Sa pagkadungog ni Ananias niini, natumbas siya ug namatay. Ug ang tanan nga nakabalita niini nanghadlok. Unya nanuol ang mga batanong lalaki ug giputos nila ang iyang lawas ug gidala sa gawas aron ilubong. Sa paglabay sa mga 3 ka oras, misulod ang asawa ni Ananias apan wala siya masayod sa nahitabo. Si Pedro miingon kaniya, Tug-ani ako, maura ba kini ang halin sa inyong katigayunan? Si Sapira mitubag, Oo, maura kana. Busa, si Pedro miingon kaniya, Nganong nagkasabot man kamo pag sulay sa Espiritu sa Ginoo? Ang mga tawo nga naglubong sa imong bana anaa na sa pultahan ug dad-on kausab nila sa gawas. Diha natumba si Sapira sa tiilan ni Pedro ug namatay. Unya, misulod ang mga batanong lalaki ug ilang nakita ang patay na siya. Busa giyayungan nila siya ngadto sa gawas aron ilubong tupad sa iyang bana. Nangahadlok pag-ayo ang tibuok iglesia ug ang tanan nga nakabalita niini. Daghang mga milagro ug mga butang nga katingalahan nga gibuhat sa mga apostoles diha sa mga tawo. Nagtiguman ang tanang mga magtotoo dito sa beranda ni Solomon. Walay tagagawas nga nangahas pagtipon kanila bisan tuod og gitamod sila pag-ayo sa mga tawo. Apan misamot kadaghan ang mga tawo nga nanuo sa Ginoo ug nagdugang sa ilang pundok. Tungod sa gibuhat sa mga apostoles, ang mga masakiton gidala ngadto sa kadalanan ug gipahigda sa mga lantay ug sa mga banig. Basin na lamang og malandungan sila sa anino ni Pedro, hinig-agi niya. Ug nangabot ang daghang tawo gikan sa kalungsuran nga kasikbit sa Jerusalem nga nagdala sa ilang mga masakiton ug sa mga giyawaan ug nangaayo silang tanan. Unya, ang Pangulong Pari ug ang tanan nilang nga kauban nga mga sakop sa pundok sa mga Saduseo nasina pag-ayo sa mga apostoles. Busa, ilang gidakop ang mga apostoles ug gibalhog sa bilangguan. Apan niadtong gabhiuna, usa ka anghel sa Ginoo miabdi sa mga ganghaan sa bilangguan ug gipagula ang mga apostoles ug giingnan. Pangadto kamo sa templo ug sultihi ang mga tawo mahitungod niining bag-ong kinabuhi. Gituman kini sa mga apostoles ug sa pagkakadlawon misulod sila sa templo ug nanudlo. Gipatawag sa Pangulong Pari ug sa iyang mga kauban ang tanang mga kadagkuan sa mga Hudyo aron manambong sa tigom sa labawong hukmanan. Unya, ilang gipakuha ang mga apostoles gikan sa bilangguan aron paatubangon kanila. Apan sa pag-adto sa mga gwardya, wala na dito sa bilangguan ang mga apostoles. Busa, namalik sila ngadto sa labawong hukmanan ug misugilon. Sa pag-abot namo sa bilangguan, among nakita nga maayo kining pagkasira ug ang tanang gwardya nagbantay diha sa mga ganghaan apan sa among pag-abli sa ganghaang wala na ang mga binilanggo. Sa pagkadungog niini sa kapitan sa mga gwardya sa templo, ingon man sa mga kadagkuan sa mga pari, nangalibog sila kung unsa ang nahitabo sa mga apostoles. Unya, may tawo nga misulod ug miingon kanila, ang mga tawo nga inyong gibilanggo atua sa templo nanudlo sa mga tawo. Busa, miadto sa templo ang kapitan sa mga gwardya uban sa iyang mga sakop ug gidakop nila ang mga apostoles. Apan wala sila mogamit og kusog kay nahadlok man sila nga batuon sa mga tawo.
Unya, gidala nila ang mga apostoles ngadto sa labang hukmanan ug gisukit-sukit sila sa pangulong pari. Miingon siya, dili ba gidid-an man kamo namon sa pagpanudlo sa ngalan ni ining tawhana? Apan tan-awa kining inyong gibuhat. Gisangyaw ninyo ang inyong pagtulon-an sa tibuok Jerusalem ug buot ninyo nga kami ang buot ninyo nga kami ang paninglan sa iyang kamatayon. Si Pedro ug ang ubang apostoles nitubag, kinahanglang sundon namo ang Dios ug dili ang mga tawo. Ang Dios sa atong mga katigulangan nagbanhaw kang Hesus nga inyong gipatay pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. O gibayaw siya sa Dios ngadto sa iyang tuo ingon nga pangulo ug manluluwas aron paghatag sa katawhan sa Israel og higayon sa paghinulsol ug aron mapasaylo ang ilang mga sala. Saksi kami niini mga butang nga ingon man ang Espiritu Santo nga mao ang gasa sa Dios niadtong nagmasinugtanon kaniya. Sa pagkadungog niini sa mga sakop sa labang hukmanan, nasuko sila pag-aayo ug buot nilang ipapatay ang mga apostoles. Apan usa kanila si Gamaliel nga usa ka Pariseo ug magtutudlo sa balaod nga gitamod pag-ayo sa tanang mga tawo, mitindog ug misugo nga paggulaon unag makadyot ang mga apostoles. Unya miingon siya sa labang hukmanan, mga isig ka Israelita, pagbantay kamo sa inyong pagabuhaton niini mga tawhana. Kaniadto dihay ginganlag Teudas nga nagpakadakong tawo ug may mga 400 ka tawo nga misunod kaniya. Apan gipatay siya ug nagkatibulag ang tanan niyang mga sumusunod ug nahanaw ang iyang kalihukan. Sa panahon usab sa pagpanglista sa mga lumulupyo, si Judas nga taga Galilea nakadani og mga tawo, apan gipatay siya og nakatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Busa, niining kasuha karon, ayaw ninyo sila hilabti. Pasagdi sila kay kung kining ilang laraw ug buhat iya lamang sa tawo, mahanaw gayud kini. Apan kung iya kini sa Dios, dili gayud kamo makabuntog kanila. Nahitabo pa hinuon nga kamo nakigbatok sa Dios. Ang labang hukmanan misunod sa tambag ni Gamaliel. Busa, ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles ug gipalatos og gibauran sa dili na gayud pagsulti sa ngalan sa Dios. Unya gibuhian nila sila. Unya, nanggula ang mga apostoles nga malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Hesus. Ug matag adlaw dito sa templo ug sa mga pulianan, nagpadayon sila sa pagtudlo ug pagwali mahitungod kang Hesus nga Mesiyas. Mga Buhat Kapitulo 5.